Hello mga igsuon ko na Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi nining video ha atong mapaminawan ang among pagpakiginabi sa maong tao nga gigamit pagpuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Diin adunay pangutana ang usa sa akong kauban nga kaniadto sa panahon sa daang kasabutan ang mga tao nagahatag gayud kini og halad o ikanapulo sa laray sa pagkapari ni Melchizedek. Apan kaniadto nagatuman gayud sila sa ilang kaakuhan o gani ang mga pare gibadlong na sa Dios kay wala naman kini nila gigamit sa maayong paggasto kun unsay anaa sa kanila kay ila naman kining gigamit sa dili maayo og nangadato na hinoon sila og nahimo usab nga halangdon o gani nga gibadlong na kini sila sa basahon ni Propeta Malakias. Kaya nasobraan naman sila. Apan karon may samot pagayod ang ilang gibuhat. Wala na sila nagatuman sa kabubuton sa Dios kay pula naman kini sila ang mga tao sab nga nagasimba, naghatag apan nagpakaron ingnon lamang ug dili na kinasing-kasing ang ilang paghatag ug manghulgan usab ang mga pare aron lamang muhatag ang mga tao sa ilang kaakuhan apan sayop gihapon kini atubangan sa Dios. Mga igsoon kining tanan inyo gyud mahibaw-an dinhi sa ang mga upload videos ug karon mga igsoon awagon ko kamong tanan sa pagpatalinghog niining maayong balita nga bahin sa balaang kasulatan. Doon ako'y pangutana. Ang akong pangutana bahin sa kaning halad o ikanapulo. Sa unang panahon, sa makita pang Ginoo na magina sa Biblia nga maghatag ng gyud og kapulo. May ito sa una kay ang mga tao anis. Pero karon akong mabantayan mohatag sila kapulo. Murag buot-buot na malang kay pananglit mo-harvest ka og uskagatos ka sako. Di pulo na kasako unta ang ihatag sa imong kapulo ana. Mohatag ra magjutay. Unya ang katupong nagdawat wala pod niya tarong nga gasto ug asa paingon ilong hayaw niya ug wa pod ta kabalo og unsa ang iyang inom-inom ug unsay gidapatan niya sa kwarta. Unya ang kanang tanan nga pangutanan nako kanang valid baka ana nga kana ilang gibuhat di ba sala gyapon na kana akong pangutana og daghang salamat. Babalik kita sa wala ang kasulatan. Si Melchizedek gitagaan og katungod ni Abraham. Kay sila man nagawali. Ang mga pare kaniadto nagawali man ug dili man sila makatrabaho. Kanunay man siya magasulti ug katong mga tao sama ni Abraham ug ang mga tao gitagaan og katungod gihatagan sa amahan nga tagaag ikanapulo pinaagi ni Abraham. Apan ila man kining gibuhat nga sobra pa sa ikanapulo. Mga kung aduna ang gugma sa inyong kasing-kasing, kung maghatag ka mo, nga nakapuho, nga wala nagbalik, wala nagunahuna, nga kamo naghatag, nahigugma man ka mo, iya ka na sa Dios. Apan kung ang nagbuhat o ang gihatagan niini sama sa mga pari kaniadto, kung ilang gamiton ka na, nga sobra pa alang silang kaugalingong mga kahakop sila ang manubag ang naghatag dili na manubag kay nahigugma man siya o wala man siya nagunahuna mado na pay mo balik kaniya mao nga gibadlong sila kaniadto kay naghatag ang mga tao mao gani nga naa sa Malakias gisulat ka na. Di ba nakakana sa balaang kasulatan?
gitagaan ka mo ang inyong pamilya, gitagaan sa Diyos. Apan nila mang gipahimuslan, gigamit na pod nila ang Diyos. Bunga pag-abot sa panahon, kay nakita man samahan, nadaghan og kausaban, dako og mga kasaypanan, gipadala ang tao nga sama kaniya, ang anak sa Dios. Diyos siya, kay gikan man siya sa espiritu o maghiusa. Gibadlong ang mga pari, kay nasobra naman ang ilang paggamit ini. Mao nga naa sa bag-ong kasabutan, ana din ang ilang mga sala, ang paggamit nila sa ikadapo, kay sobra pa man kanila. Tungod kay makasasala man ang tao, tanawan ninyo sa pagbadlong, Diyas kay Usiyas, gipadlong sila, gisudyaan ang sudya sa mga pari, kay gipahimuslan man nila ang mga tao sa ilang pagkamakasasala. Bunga ang mga tao na tungod sa ilang garbo, kay gusto silang pasidunggan, musuborno sila, muhatak, di ba ana ka na sa balaang kasulatan. Ang mga propeta mudawat og suborno, ang mga pari mudawat og suhor. Kay gibuhat man sila, gipili man sila pinaagi sa tao, maluoy usab sila sa tao, labi na kung dako ang ihatag kanila. Unya ang mga tao gusto man mong sipsip, muhatag pagsubra, karon dili badlongon sa ilang mga sayop o mga sala. Tanawa karon ang kalibutan, kung adunay mga adunahan o dato, kanunay maghatag og labing dako pa ngadto sa gitahasan o gumaong magwali o magbadlong sa mga sala. Mga gusto man ang tao nga dili sila badlongan o gipahimuslan usab kini sa mga magwawali. Di ba na ka na sa balaang kasulatan nga nag-ingon ako nga ang dato naghatag og sobra kanila nga dako nga kantidad ug adunay usa kabalo naghatag og tiyotay duha lamang kasintimo. Di ba niingon ako, mas nalipay ako sa balo katong nihatag og tiyotay kaniya gamay, apan kulang pa man kaniya kaysa dato nga sobra kanila. Tarawa karon, nagapapor karon ang balaod sa mga adunahan. Mao nga anaa dito, gipangkaon nila ang mga tampo ng mga karnero. Tanaw din kaninyo, di ba? Dili adtuan sa inyong gitagahan ang katong labing ubos, kung adunay namatay, kung adunay bunyagan, mas pabor sila sa mga adunahan. Mga gibadlong sila, ana ka na sa balaang kasulatan ang pagbadlong sa Ginoo sa mga pari. Kamo usab, nahimo na kamong pari kay binunyagan ka. Busa, tanawa din kaninyo, walay balahon, kay kaniadto adunay balahon sa panahon ni Melkisedek. Muhatag ikanapulo, apan gipahimuslan pa man, kay katong mga adunahan masubra pa sa ikanapulo, aron dili sila badlongan. Wala nagpasabat, kung muhatag ka mo, makasalat ka mo. Ang buot ipasabat, kung muhatag ka mo, kinasing-kasing. Di ba, ana ka na sa sulat ni San Pablo, nalipay ang Macedonia, nga gisulay sila. Tanawa, bisag kabo sila, kaya naaman kanila nga sobra kanila. Nitabang sila sa mga tao nga wala kanila, kay base kay sila na po'y magkinanglan. Tabangan na sab sila. Kung maunta ka na ang buhaton sa mga tao, walay kawas, puro ka mo adunahan. Nagaampo ka mo, magkakaon ni anang adlaw, apan aduna may mga hakot ug kanunay mo suborno sa mga tao nga kalibutanan. Gipili sila sa tao ug mapabor sila sa tao, mao gibadlong sila sa ikanapulo. Mga anak, di ba adunay kakuhan? Kung wala ka mo nagawali, di ba adunay may naghatag og panahon sa nagwali. Kamo na po ang maghuna-una niya, dili sa salapi,
Kung dili magtabang, tagsa-tagsa man kamong hiyas, dili ba? Busa, kung maghatag ka mo, ug maluoy ka mo, sa naghatag og panahon, sa pagsulti sa kamatuoran, kung anaanak ka ninyo ang gugma, walay kabos ka ninyo. Apan kang usangan tao, ngayong gitagaan sa ikanapulo. Kaya naman na sa balaang kasulatan, ngadto sa mga pastor o mga pari. Kaya doon, anaaman na dito, gibuhat kong mga pari o ang uban mga pastor. Ang uban man anamban. Di ba na ka na sa balaang kasulatan? Kay tagsa-tagsa ka mong hiyas. Di ba kung magpatambal ka mo sa mga doktor, muhatag man ka mo, kaya doon naman kamo'y kaakuhan. Kung matusap ka mo sa mga pari, muhatag man ka mo, kay inyo man ka ng kaakuhan. Kung anaang gugma sa paghatag, nakita ka na sa Diyos. Apan kung maghatag ka mo, mabisan ka ni wala ka ninyo, o gipadugdungugan ka mo sa inyong gitagaan, balaod na ka na anak. Ana ba ang pagtuo di anak? Dili ba? Kung maghatag ka mo, ana ang pagtuo. Ambot ko ipasabot, nituo ka mo sa akong giingon ka ninyo na maghatag, pinaagi sa kumpang. Dili maghatag, pinaagi sa balaod. Haron ka mo, pasigarbo. Haron ka mo, daykan. Di ba ana ka na sa balaang kasulatan? Kung maghatag ka mo, ayaw pagpakita, nadaghang mga tao, makakita ka ninyo. O ka, pagpasigarbo ka mo sa inyong gitagaan, kay daigo na ka mo. Dili na ang Diyos, budaig ka ninyo. Sa mga mag-ampo ka mo, kung mag-ampo ka mo, nga magpakita sa tanan, aron ingnon ka mo, nga Diyos nun, kung maampuan, ang Diyos, dili na, budaig ka ninyo. Kaya gipasalamatan naman ka mo, gidaig naman ka mo sa tawanan. Mausap ka na, kung maghatag ka mo sa ikadapo, nga jutay gani anak ka ninyo. Apan kung kinasing-kasing ka na, nga paghatag ninyo, nakita ka na sa Diyos, kaya ang Diyos gugmaman. Apan kung naghatag ka mo, nga nagunaw-na ka mo, nga baydan ka mo, ug pasalamatan, ug ipataas, palakpakan, mo ka na. Ang sala sa tao, garbo. Mga gibadlong sila sa sulat ni Esayas. Tungkod kay ang tao mapagarbuhan man, labi na kung adon na sila'y banding. Labi na taas sila ug kahibalo ug kaalam. Kung hisgutan na gana ang ilang pangalan, ug daigo na gayud sa kadaghanan. Ang uban sa musunod sa paghatag, mao kana ang akong giingon kaninyo. Gipahimuslan ang pagkamakasasala sa tao. Haron katong nagasulti, nagawali, tagaan. Mao kana nga bisan jutay kaniya, muhatag na lang sa sobra kanila, tungod kay gigamit nila ang inyong pagkamapahitasan, garbo, pagpakaruindan, o gigamit nila ang ilang kakam. Kaya nga naa kanila, wala mang po niya gibalik kaninyo. Ambot kong ipasabot, iya ka mo hiyas. Ang hiyas niya, mao ang pagsulti sa kamatuoran. Kung dako ang ihatag sa usa ka tawo kanila, dili man nila badlongan, dili man sultian sa sala. Hinoon, ipaday, daygon siya, ipataas. Nan, kung makasasala ka to, katong sa kadunahan, nangahukaw siya, nagpahimulos sa kabos. Kunya, muingon, lasap, nga siya maluwas. Diba? Dili makita sa pulong kung walay buhat. Bisag magkaon ikaw sa simbolo sa lawas, apan wala sa imong kasing-kasing, ang gugma. Osbon ko, kung naghatag ka, nga walay gugma, dili ka na mabati sa Diyos. Kaya ang Diyos, gugmangan, mao nga gipadala niya ang iyang bungtong anak, ug kamo tudloan, nga kamo mahigugma sa inyong isig katao. Kung mahigugma kamo, kung adunay nakatabang, kung adunay nagsulti ka rin sa kamatuoran, ug nagmata kamo sa inyong pagkatulog, mugamit kamo kung unsay naa ka ninyo ang inyong hiyas.
Mao nga ang Diyos magpili sa mga taong kabos. Kay wala may kabos nga dili makapaambit. Ug wala may dato nga dili makahatag. Ang salapi, iya ka na kay Cesar. Ang mga dato maghatag. Kaya daw naman sa ikatag. Ug kamong kabos maghatag usab sa inyong panahon, sa pag-atiman, pag-alagad. Di ba anak? Wala nagpasabot nga kamo nakasala. Makasala kamo kung nitabang kamo o naghatag sa mga tao nga nag-ingan nga mangayo kaninyo apan pagpakaroon ingnon lamang. Apan ko nga tao nga inyong itagahan sa ikanapo ug dili niya gamitan nga mahimo sang Dios na siya ang manubag ni anak-anak. Busa ka manghatag kamo kinasing-kasing kay wala na kamoy tulubakan. Ang manubag niya na katong kanunay naghakot sa diyotay kaninyo bisan sobra na kanila matag isa kaninyo manubag. Apan kung nahigugma kamo nga naghatag wala kami tulubakan, nakita kamo pinaagi sa inyong gugma, sa inyong gitabangan, nasabtan ba ninyo? Amen. Salamat kaninyo, padayon kamo, papuyan ninyo ang gugma, kaya na ang Espiritu sa inyong kasing-kasing. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag ug pagtagad ni inyong maong mensahe sa kaluwasan. Unta makahatag kining dugang kaalam nganha kaninyo. O karon mga igsoon, aron kanunay kamong updated sa akong mga upload na videos ha. Please like, share and comment kung aduna kamoy mga kalibgan. Pangutan na lang kamo mga igsoon aron ako kining mahatagan og katin-awan nga tubag nganha kaninyo. Og don't forget to subscribe and click the notification bell. Salamat og ang kalinaw nga nagikan kay Diyos. Mag-auban unta kaninyong tanan.